Guys, good morning. Manamot ang bulinaw guys. Naay nang gidag bulinaw oh. Atong abaton. Bulinaw tinilang da guys. Dagko bulinawa doy. Di gagmay di ay. Okay. Dagko na bulinawa day? Ha? Dagko na? Kana? Bitok-bitok? Bigor. Hello guys, makita na to guys ang akong kinanahasan guys oh.
mga bat kinahason. Kini guys, mao ni ang pagpanabo nako ni Bert. Wa pa man si Bert diha, pero nagsindan ra kog panginhas guys kay nakakita ko ni ining mga mata nga sa pagkaon. Maila na ni guys. Hala kani kay kuan man niyo bat kiskisan. Di laman ni nako dadon guys kay kanang padakon sa ni. Magkagis pa punta adto guys. Brown mao ni bat munang may ngan andito sa Surigao guys, pero karon dinhi sa Bohol mo ani kakaw nga kinason. Manok-manok kinason nga manok-manok. Kauban na to sa ang guys. Ato ni isud og balik kay basig mo abot na si Berto. Basig kasab-an ta nga pag abot ni wa pa ko didto. Layo pa to guys oh. Iabot lang ko direk pag panginhas. Ay, ginong initas na sa adlaw. Makita na to guys ang amo ang pantalan ang lapita. Mao na ni ang pagatpatan guys. Na pilarang lugas na. Wai, wa dai ingatan. Wa manja adehay usang buok unta da. Nabuang nang padong na no sig dito ni hinahilay mag babay. Ako dito sa ubon dito. Ako. Sibok mo kay gasubay pa mi diha na idang usang buok.
sa bukbok. Ako na ganun ipaon. Sakto na, sakto sa mo ipaon. Ipakoy po dapat ito magbira sa mo man. Balik ko tumaga, miskin na ada mo. Tidak. Si Murid po, wapo sa mo. Panunta das tukbat dai. Aga umar gigamit na. Oh. Maulay kinsay nakaangin ako baka oh. Naligo ba ko gabi ha? Naligo ko gabi eh. Pila na kilo ato gitimbang? Karo. Gitimbang na ato? Wa. Tipo. Diagram. Banana. Kasi ligas nito nga mo ha. Ligas ng bitaw. Ah, Uyuga ko no. di sagdi. Uyuga. Salit so na. Di kay Kilo na ba? 6 grama. hoy, Kilo. Sakala. tarong gaw ha. Uno. Sita mo ko katalo kay ka. Lisod ni timbangan na kay hanap-hanap na na. Hanap na ng timbangan na. Namuha to kay tuog bay. Na. Romano pamaon. Alas 11 ko pen, kapalaot ko. Aw, ya kapalaot mo na ano ko Katuwa kay gauna mugod ka nga. Di apike na og matuog pa kay alas 12. Alas 12:30. Kung muli ka alas 2, katamata katani. Dos kan kita na. Ala oro ni ko ga ikaw. Yaga. Ako pagili dito ka. Matagado ini. Ito na kito sa kaya nang ligat-ligat paano ano? Pangandag nila ano dito ko ito igo mo po. Larga na pa. Kaya hasa ni padodo laga mo kaya mo dungon ni laga. Kisa ni pokot? Ini kita tulay taga. Kalau dalam perkila lama mempukai ano. Boy. Ano ka mo sabo dia? Kami mulaga kana nga. Di na mo bada og gira. Da ni sambang ka sunti. Isda na. Dan tao mo. Na naman di isda oh. Di ka na mulusot isda. Di ka mulusot. Ha? Kabo may magisud na. Siyan, please mo na. Ah, naade ko an.
day. Wa pa. Oh. Wa pa mainit. Init sa. Ramdam siya. Upat na ro Marso. Pag-init sa. Katulog.